na part. What's up guys, Rian here and welcome back to our channel. So, for today's vlog, so kauban ako guys ang mga dasig nga kabatan-unan sa Seventh-day Adventist sa Duminurog, Talakag, Bukidnon. So karon nga kahaponon magpahigayon ni og kasi pahigayon nato Jimmy. Unsay pahigayon nato? Pahigayon ta og Trucks para kwan sa kusin. magatag og trucks para sa crusade. Since ikaw man akong unang kuan ipangutana, pautanon ta na lang sad ka. Layo ka. Wala pangutana mo ta karon. Sige, akong pangutana sa imuha Jimmy kay maghatag ka og isa ka tumong og tinguha sa youth crusade or objective. Isa ka kuan tumong og tinguha sa youth crusade. O unsa may tumong nganong naa may youth crusade? Ano magpaminahin na tagbaklay gilayo para matagatuan. Sige. Sige, assignment nimo na ha. Sige. So karon guys, magbaklay mi padulong sa somewhere in Talugdong. So isa siya sa sitio diri sa amo ang barangay para mag-invite og mga participants sa among ipahigayon nga youth crusade. Oo, so pangutana ta sa isa sa mga banggiitan nga hoy hadong ayo sa pagkaswas sa baklay kay sige. Hi vlog! May pasok Okay sayo na mo tubag sa akong pangutana. Ay kani. Pangutana na answer. Mga akong pangutana isa sound mo pangayo answer. Akong una nga pangutana kay mao ni. Sige, mao ni paila sa Palay ko diri. paila. Hi guys! Si Convent Bane Valendes. Okay, si Jasmine. Okay, Jasmine Vane. Maghatag gusto nako pangayoon, mangayo ko sa imuha og kuan. Isa ka tumong og tinguha or objectives sa atong ipahigayon nga youth crusade. Unsa may target, unsa may tumong og tinguha sa ato ang youth crusade? Para makabalo ang mga katawhan nga wala pa nakabalo sa mensahe sa Ginoo, dugang pagpadasay sa mga kapatid ng mga. Very good. O, di ba guys? Sana natay isa nga napangutan. Ano? Amen kaayo. Oo. So karon, ay isunod na to ni si brother gikan sa church sa Tigason. Sige. Sige, pailaila sa imong kaugalingon. Ayo kaulaw. Sige na. Patrick JJ Tagarda. Okay, si Pat Tigason. okay, gikan siya sa church sa Tigason. Sa ko pangutana sa imo brother, unsa may tumong og tinguha sa atong ipahigayon karon nga youth crusade? Sige. Unsa may kuan objectives or tumong og tinguha sa atong ipahigayon nga youth crusade? Lagantag mo bautisman soon kung maabot na ang adlaw na bautismo. Yes, very good no. So, ko guys, wala pa sa bautismuhan, but ongoing ang Bible study. And dapat out of 28 topics, 8 topics pa lang po ako ang nahuman. So karon mangutana na sad ta guys. Mangutana po tag isa ka dasig gyapon kay nga batanon ba? Oh, tara. Ambungan sa Kamo sa dira kay mangutana pa ko. Oh, sige, introduce yourself, brother. My name is Jemro Kanama. I am live in Professor. Sige, si Chimnil Kanama. Okay. Akong question sa inyo, brother kay kuan. Unsay tumong og tinguha sa kuan kanang atong ipahigan nga youth crusade? Ang tumong dai sa kuan dai pagtigayon mo proceed sa Proxing ko kay sa pagsangyo sa mayong balita sa mga katawhan. Ay ubay-ubay pag ginawa na sang ano kabalo di sa Proxing ko. Okay. And then Okay, sumuro to no. So, pagsangyo sa maayong balita. Daghang salamat brother no. Okay. Kaniya mo igsuon nga si Inday. Sige Day, introduce yourself. Hi! Ako na si Rene. Ay, okay, si magbaklay-baklay ta sister while mag-interview sa imo. Okay.
sister, unsa man imuhang kuan? Para sa imuha unsa may tumong ug tinguha ni atong ipahigayon nga youth crusade? Kaya ang tumong tayo kumuha sa crusade ay ipahat ang pulong sa Ginoo. Ang ipa unsa ipa? Ipahat ang pulong sa Ginoo. Mayon, amin kayo sister. Very good kayo ang explanation ba? Sige. So, Ay! Ano ko na din? Hi, hello. sige, Chindil, ali diri. Ikaw akong i-interview diri. Come here. Sige. Introduce yourself. Hi everyone, I'm Chindel Diamis. Okay. Interview? So, yeah, so si Sister Chindale Hamis, isa ni siya sa Dasig na Batanon sa Kuan sa 70 Adventist diri sa Autuan Church sa Dominorog. So karon akong question sa imo is unsa ang question. Sabi ko niya matubag. Dili matubag man gid siya. Okay. Unsa may tumong og tinguha sa atong ipahigayon nga youth crusade? Kaya, mga isunan at sa itong crusade, aron sa paano sa itong pagbalik sa Ginoo, atong ubanon, aron mahibalo sila sa kamutuoran. Okay, para mahibalo sa kamatuoran no sa second coming ni Jesus. Amin kayo. Dasig yun. Oo. Fernanda.